Dili ra gyud mo pangga ang usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Bahalag maglisod basta lang malipay ang usa ka anak. Sama na lang niining istorya sa magamahan nga sila si Florentino Idiaz, kinsa usa ka backhoe operator, ug si Guillermo Idiaz, kinsa usa ka senior high school student didto sa Dalaget. Si Florentino mitambong sa graduation siya anak nga si Guillermo nga wa pa kini makailis alang sa special nga okasyon. Apan wa kini gikaulo ni Guillermo ug nagpa-picture kuyog iyang amahan. Gumikan niini nag-viral ang ilang picture sa social media. Karong buntaga, maki-inspire kita sa ilang istorya dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Kapuso, daghan gyud ang nadani sa ilang istorya, labi na tong mihatag siya og pasidungog sa iyang amahan human sa iyang graduation sa senior high school. Makauban nato karong buntaga Guillermo Idiaz. Mayong buntag, maupay na aga. Ma'am Guillermo, kumusta ka karong buntaga? May buntag po. Okay ra gid kayo ko. Daghang salamat sa pag-uban kanamo og sa may gibati nimo nga sa imong graduation sa senior high school atong pipila ka adlaw nakalabay. Di pa kay ko ato kay wa ko nagdahom nga kuan ka nang muadto akong papa niya. Kanang katong nga time kay ulan-ulan man to nya hapit na to magsugod. Nya wa ko kabalo nga muadto akong papa niya. Ang nagingon lang nako kay ako ang manghud nga ana siya nga na daw akong papa. So ning adto ko niya kay gusto na ako makita siya, then magpicture mo duha kay first time na ako nga ning ato siya sa akong school nga naay activities. So kato bahalag kanang basta siya niya ugaw siya nga wala siya ilis gikan pa to siya trabaho nagpa-picture jud ko wala jud na ako siya gikaulaw. Ang importante nga duyog nimo siya atong importante sab nga adlaw. Can you share to us kini imong pag-eskwela sa senior high school, ma'am, kanang unsa may imong doon may mga strand, di ba? Sa senior high unsa may imong gi-focus ngano man kang porsigido gyud nga maka-eskwela? Kuan kanang nagpursige ko ng eskwela kay gusto na ako malampos ko sa akong pag-eskwela. Gusto na ko kanang ako na po mo bawi sa akong pamilya nga karon nga anak ka ng panahon na parang nga kuana mo pwede yung lisuda usahay. Unsa may muraog kanang pagtulon-an o gihimo gyud nga sumbanan example sa imong ginikanan gyud sa man kanila pag-inspire Guillermas nga padayon gyud sa imong pag-eskwela. Na ano sila nga kuan eskwela og tarong para makahuman na kag eskwela or makabot na imong pangando sa imong kinabuhi dili na ta magkalisod. Karon nga nakalampos na ka sa senior high school nimo unsa may sunod nimo nga plano labi na sa pagsud sa kolehiyo? Kanang kuan akong kuan kay education diri sa Argao. Kuan na lang man ko lang enrollment kay nakapasa naman ko entrance exam and then interview pasa na sa entrance kanang kuan na lang magpa-enroll na lang ko. Nganong education man imong gusto nga kuhaon nga kurso? Ana man si papa nga dapat education sa daw akong kuhaon. Usa ko mo take og napulkom para mo police ko. Pero kung ikaw pangutanon asa man ka sa pag-pulis o sa pagka-maestra? Police. Mo dyan mo pangandoy bata pa? Oo. Ngano man? Kay gusto na ako maprotektahan akong mga pamilya. Para ninyo murag na-appreciate yun ninyo ang kahago, ang pagbudlay sa inyong ginikanan para nga makapadayon yun mo pag-eskwela magsuon. Oo. So may saad nimo ani kanila nga murag imong i-baylo, isukli nimo sa ilang sakripisyo. Ako ikasukli nila kay maningkamot ko og maayo niya makalampos ko akong kabuton na ako unsa ako ang mga pangando sa akong kinabuhi niya para matabangan na ako sila kung para malingkawas may sa kuan kapobre. Jill,
just to close this, sa mga nagtan-aw na to karon nga nakakuha pog inspirasyon sa imong istorya, ito may gusto nimong ipaambit nga message sa ato mga kapuso. Kanang sa mga kabataan karon, sa mga amahan karon, dapat higugma inyong mga anak, inyong mga papa, kay ang amahan kay mobuot na sila paagi kung para ninyo nya buot sila paagi para makapaeskwela mo, makakaon mo nya lahira gyud ang naay kuan kanang mo suporta ninyo sa pag-eskwela o sa imong kinabuhi na naay mo guide nya sa kuan kanang mga amahan pod nga nagkuan-kuan karon dapat mahala pod na ninyo inyong anak, dapat di pasagdaan og dili kanang tarungon og pagdala tudlo niya kanang dili kan mangitag paagi kung unsaon pagdala sa mga anak og maayo. Alright, daghan kayong salamat sa pag-uban ka namo karong buntaga. Thank you so much. Ug congratulations nimo Kapuso Guillerma Idiaz o si Jill. Daghan kayong salamat. Salamat po.